Hi guys! Welcome back to my channel. Today is May 10. So today is a special day kay mag-live stream ko sa Facecast. Uban mo na ko kay kuanta mo. Ubanon ta mo sa ako ang journey sa Facecast. Sayang ang talent ka dili magamit. So gamiton para makakwarta. Di ba? Kaysa guys kay naday kay dugang guys no. Day sila guys nga required daw nga gwapa ka pag mo mo appeal ka sa Facecast. Pero para nako guys, kita masiguro mo nako no labaw na kanang mga classmate ako sa una nga basta oy kanang mga tanan nga nakakaila sa kuano. Di ba makaingon man jud mo basta di man jud gwapa oy. Ila ta mo ingon nga pangit kay di pa put nato i-down atong sarili no. Pero dili ta pangit, pero dili lang sa ta gwapa. Sila sa tagamay. So, kana inyuhang mga insecurities, pwede ra make up guys, oy. Pero need mo jud mag makeup guys. Kay suggest na ako guys ha, pero kung mga gwapa na mudaan, pwede man sad nga di na oy. Hi guys, mana ko live. So ako na tong i-insert ang clip ha para pakita na ko sa inyo ha kung ano kong ginabuhat. Hi guys, morning sample sa pag live stream sa Facecast guys. So mag-entertain lang sa mga customers, sa mga viewers, i-welcome ang mga nangabot, ang mga nag-visit sa live, and then kung naaslay mga mga request na mga songs, kantahon guys, ra ka sayon guys no. Sayon ra kayo mag live stream guys. Kuman ani guys kay magilamos ko guys. Ang lamos ko sa kong naong kay tanggalan ako ang makeup. Kay di ma ko comfortable good makeup guys. Uy naraman ko diri guys. Makeup man good uy. Nag-makeup ra ko para lang jud sa live kay diyan sa mga admin ba nga ngarte po daw mi. Di kay musalig sa filter. So karon why filter pasa ditso sound taman guys kay di man ta pinagbala so kinahanglan jud make up para kuan marangan pitong nawong edit ako ning kong vlog ron kay para kuan later ako ning i-upload paningot ko guys oy kay wala ko nag electric fan guys kay banha manggud og mag electric fan so wala ko nag electric fan for more than 2 hours man siguro ko nag live. Lapan guys oy. Pero murag gwapa man gihapon bisag ipaningot na. Magpalag di ha kay na. Kapoy biya ko. Charot lang bitaw. Tanawan ninyo kung kuan ha. Tanawan ninyo kung vlog. Thank you for Thank you for the support. And also guys, kuan ba? Ako'y good news ninyo. Kanang na-notice ko sa TikTok. Kung naka-remember mo itong first na ko nga vlog, ako'y pangyaw-yaw dito nga gipang post na ko sa TikTok. And na-notice to siya sa mga 600 plus man siguro to. Pero guys, kabalo ko nga, para ninyo gamay lang kayo na. Pero parang naku kayo na nga butang. Especially sa mga kuan, sa kanabitang mga TikTokers nga mga sikat kay sa YouTube, sa TikTok. Kabalo ko nga gamay lang ang butang para ninyo. Pero para nako, kung manotice ko gani sa TikTok, dako kayo na nga butang, dako kayo na nga kalipay para nako guys. So thank you guys sa support no. Yung makitaan gani ninyo akong profile sa TikTok or makakita mo og kanang mga videos nako sa TikTok ay sad mo pag scroll lang oy pag heart sad mo nya don't forget to follow ha, don't forget to follow. And kuan ba pag chat sad mo nako
ganahan lang mo pug sanay ganahan mo chat na ako kay mo reply man sad ko basta dili lang jud busy pero murag busy man jud always uy murag gamay lang may akong time sa TikTok pero kung makahiga yun ganahan mo chat na ako i-chat ko ninyo sa TikTok sa Facebook and mora to ako rang i-insert ang clip pa or ang katong screenshot na ko tong katong notice bitaw sa TikTok. So, screenshot to nako guys. And then, kanang ibutang lang siguro nako diri or anywhere. So, diri na lang ko to bang video guys. Thank you guys and God bless. See you on my next vlog. Babush!